Oktubre 12, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pananglit usa ka ninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug miingon kaniya, Bay, pabaylo akog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpanaw og wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog sa muka, gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug muhatag kanimo pan, apan mobangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga muhatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga atua sa langit labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.